Musta na karon imong inahan inday, tos layo. Stilan. Kalayo mo ato isugot mo jud kagid yung abroad imong inahan. ko pa, nagduha-duha, bugod ko pa. Imo ta tumipog na maayo. Oh, kami ron no, nakikita ra tulong katubang ani permanente. Na. Yung manghod oh, gusto na nimo ka og sardinas. Na, muna atong ipanihapon karon. Nga. Kung paabot pa ta ning bagko ani di man ipabot ang manghod. Liho kayo. Di ni pabutang bisoy ko nung tawag imong inahan be. Og magkontak pa ba? Ako rin, Magkontak ka. Na, video call. Ipa-video call na lang. Ayaw. video call. Oo, i-video call. So, mag-video call ta. Oh, nihang mo po na po. Imong kuhan. Imong cellphone. Cellphone? So, sihangin. Nauna sila pa. Ano? Isa ko no. Isa ko net. Kuhan. Many things, guys. Yeah, oh. Na, kana, video call na, inana. Di tawagin ko nung nakalugar na ba to? Tawagin nakalugar na ba to, na? Basig nakalugar na ba sa iyang, oh, balik kang tawag. Guys. Sorry. Ana, oh, messenger. Ana, balik kang tawag. Kinaay manghod ka. Na, balik ka. Tawag imong inahan. Na, busy ros trabaho. Pero sige halag tawag pa. Oh, sige halag tawag. Busy ros trabaho imong inahan. Busy ros trabaho imong inahan. Unsa na rong orasa didto? Kuan maron sila ha dito inday. Alas 5:30. Kuan nun dito? 1 2 3 oh, alauna pa ron. 1 2 3 4. Oh, alas 12:30 pa ron dito sa Udto. Ito Saudi. Yung inahan. Tara. Na. Sige. Ano, oh. Ano, kipakita po, may pod. Ay, pag na. Itubag, wa. Gitubag na. Agoy, salamat kayo. Na imong inahan, oh. Na imong inahan. Oh. Na. Mama, gimingaw na jud ko sa imo, ma. Na. Kumusta man imong trabaho diha? Kumusta man jud imong trabaho dira, ma? Okay ra? Naglimpyo dai kuno siya. Yo aday ka, ma. Unya, mayra imong amo. Unya, kumusta man diha? Luya pud taon ay. Okay ra imong amo, okay ra? Kira jud nga. Kumusta kuno inday? Kumusta kuno? Okay ra jud. Dara. Dara oh. Dara, gimingaw sa imo. Kiss mama be, kiss mama. Oh, apaitan ning layo oy. Ay, hilak. Hilak mo ka. Gimingaw na jud ko sa imo. Ay, hilak mo ka. Na kini sugot man ka po, nang hidbe na sa imuha. Mama, nagduha-duha man jud ko, ma. Na layo kay to didto. Na ang imong anak ko nagsige ning hilak. Na, o tanawa ko imong anak ko nagsige ro man ning hilak. Taro nga po naggunit po kini mo punta ka kuana na.
Nga. Unsa may imong gitrabaho diha? Asa man ka? Na CR lagi. Unya wala ba pana imong passport? Wala ra ko ana? Wala ra embargoha? Ay pagsigilak nga ingon biya ko sa imuha nga ikaw og musugot ka nya ni sugot man kagabi ilagi. Ayo ka na kay eliho kayo na ni tanaw silang gao na. Na tanaw siyang mama nga sudan na mo panihapon ipakita ang sudan na to. Ang sudan na mo ay. Sudan na to. Kadali ra pud gimingaw oy, isa naman. Dali ara gimingaw. Na islang ay si hilak. Hilak mo ka ay. Unya okay ra imong trabaho dia. Pila ka buok bata? Ang imong bantayan pila ra ka buok? Ay okay usa ra ka buok. Ngay kay usa ra ka buok imong bantayan. Diri duha man Lopig ko nimo. Diri na itanaw sa imuha nawa Nara. Mama, kiss mama, kiss. Kiss mama. Pag-amping diha, mun lang ini mag-budget gimi ani sa among kuano, mun la. Among gi-budget Kani siya, unya ugma, maginamos na sami. Ginamos. Budget gimi, parang kaigo gid ko sa kabuan pagpadao niya ha. Ay pagsighilak-hilak ko diha. Pagpadao niya, ayaw niya kalimot. Naadjud mi dire, nagpaabot ng taon, wag may mga trabaho dire, kay nagbantay kog bata. Ayaw, kana imong maguwang. Ay, sige lang, inanterbiya ka nga, ikaw, musugot ba ka? Dugay para bang duha ka tuig. Nagbuwa o rin ba. Ay, sig buwa ba diha. Ay, sig hilak. Muna, kuan man siya. Manya, di ka kasaban sa imong amo, madugay taog kuan. Di ka kasaban sa imong amo. Pag kuan diha, pag amping. Asam di imong amo ron, asam di ay. Mutago pa day ka, may gani wa embargo imong cellphone May mayo kay buutan may tag din na mausab imong amo. Kay imong anak direo, ayohon jud ako ni katiman. Pero sa imo ra gimi magsalig yod kana imong sweldo. Kuan na lang diha, igo lang mi padadi, igo nga mabuhi. Kana pangonsumo lang ayaw pagpadag sobra-sobra kay parang naakay daig uli. Para palit ng bugas, tubig. Bugas ra para palit ng bugas yun. Bugas ug kanang kuan. Sudan kay mahal kayo. Sige, mutawag niya mi usab sa imo ha. Mutawag niya mi basta nakahibaw lang mi nga kuan. Naapa man amo lang ginagmayon ng gatas ani, amo lang layaw-layawon pagtimpla. Unya ang bugas amo lang lugaw-lugawon, igo makaabot sa kuan. Amo lang lugaw-lugawon, igo makaabot sa usa ka buwan, igo makaabot sa imong padala ba. Kay ang suga na mo, pag ngon man ni mo kagabi, dili man mi magpabuntag og suga. Amo lang ning budgeton gyud. Unya kani magkuan lang mi, basta diskartehan lang namo.
Basta ikaw amping diha ayaw pasagad sa kaugalingon. Kaon, nakapaniud to na ka diha kay udto alas 12 pamaron diha, alas 12:40 pamaron. Midya ha. Ayaw lagi paghilak lagi kay inan tabitaw ka. Nga giingnan tabitaw ka nga musugot ba ka? Nisugot ka. Nisugot man ka. Nya karon maghilak-hilak ka. Ay paghilak kinaaram na imong inahan pero igoli nimo. Wala kamaonan nimo istorya. Igoli nimo kamaonan eh. Na. Love you, mami. Amping diha, mami ha. Amping sa trabaho, mami. Timan niya, ikaw ra gid among gisaligan ha, wala gyud milain trabaho dire. Wala gyud milain trabaho dire, ikaw ra gid among gisaligan. Ayaw taon pagkuan. Ay taon pagpasagad sa kaugalingon, layo ra ba ka? Kaon min taon dihag kubos pirme. Pagkaog kubos. Kay aron dili alon di ulsiron ba? Sige ay. Amping diha kay basig ko anon kasi mong amo bago para ba ka na ano silang gaog gimingaw sa imo ha. Love you. Oh, mami be, mami. Love you. No. Oh. Love you, love you. Ako jud ni kayahon, bisag kapoy ako jud kayahon nga magkakuan lang. Makabantay lang ani. Ay pag sige, kuan lagi. Sige na. Bye-bye na kay mukuan kitiwasa sa imong trabaho di kay basig kasabaan ka. Sige na, bye-bye. Bye-bye, love you. Love you. Amping diha. Sige na, sige, bye-bye. Sige. Sige na.